Domingo na adong lang tami mo isa Alicia ni Platon mi Duiro buli pa dun kitag vulcanizing mas kaysa tumigikan mga alas 5 arang mo sa do kaya rin matakpan madalo way dako ron Platan mi ado na platan mi dapit na sa highway na ay vulcanizing. Ado kami maplati ito bukid pa. Damis Duiro na San Sipio. Mga vulcanizing. Ngayon magbiyahe-biyahe bomba. Malas ka ajo, maplatan ni. Ini tapi na una. Nawa basta tay. Dua lagi yung barako diri ba? Ha? Wala lagi yung barako. Wah, elat dito. Ayo ba. Dagat. Og ni ado pa. Kuna madas likod. Ni sakay tubig oy. Muslo to nada. A few moments later. Sibo, tagbilaran wadiay na mako. Tagbilaran. Sana diha sa pinagmayor sa una. Suka mo dunay. So ay suka pa rin tumalag sa ground ng dato puti di ba ka dos lum. Suka ka kusina. Suka nga matubuan sili. Kami mukhang bakalan. Rame ina. Ina ka. Ah, sa pagkalang ya tangin yung buto buta ko. Paano mo? Wala dyan na, kang aming tiding Pagkalan lagi magkalan na. Nag-harvest ko. Agay magkalan taon na rin. Ako mali abot ibot. Bako na pagkalan na. Ang buwan na ba? Ina, sa una na inuli. Ah, Nag-araw na na ligta. Harvest na ho. Lapo ang lalaki, hindi hanal mo pag Parang wag mo ako madang note na. Ughan. Kami na mukhang ba? Kaya? Hindi ka naman paano. nagkasabot ang paluwi ng hatag ni mo arasit. Pinalititiri. Ko, nagregalo na sa Mother's Day. Dugay mo minagkita. Sabi ka katulong nang. Ang kami sampod mo. Dali naman sa siya ikaw may laro eh. Bagal siya ko. Tanawa. Ka, palan. Ha? Saan ni mo? Minungan. Kisa may pinagpatan. Oo. Pughabi. Paris lang, di ha? Ginilaw? Nanay mo nagilaw na eh. Nagilaw ko mo. Ginilaw? Buwad. Tara, gibuwad. Gamay raman. Wala may sa magpares. Magsug ba? Naikadol mo yun. Nalaghan. Pero kuha sa gubahid ko. Napra. Di nagubahid. Di nagubahid mo na nagmangko nga. Hali, di balingit sa mga niyaday. Hindi na makugawin ha? Di na nita ni mga niya. Pera may. Ano to? Di lagi ko musugot ipabalik yan na kuya. Kasasada ni sa tay. May kaglaki. May kag mispupoy ba? Pagpusan din katay. Kaya ba na mo ko ang awan. Tagal limil. Mukhang kalas limil di. Kaan? Yung kang daw na kay si Pupoy nagi taga-nanda na. Tinagal, pagpusan din doon. Latong na ko dila gani. Transfer may lami ba?
Kami, apa deh? Nana po ng kato. Paul. Magtigil na pilagan na sige nga nabuno. Tandang, kami sila nagbaso. Manig sa pagkasalan Peter. Kamay mo pumanat ka ni. Ito, agi punit. Kuy pamanit. Kaamle ka. Minsan naman yung mga unong, yung June. Ang gano'n Oo. yung mga kurinir. Nasilang oh. Nauni na. Kato. Ano niya? Arios. Justisya na po, justisya ba? Jawa. Kaya nga mga pila po nila. Namaran niya. Ha? Hanggang palitan. Kwarto ka pin. Sila, quarter to. Quarter to 5. Bunawan na po ganyan. Quarter to 5. Isa man yung mukha nang. Diyan ka nangawat karla nang. Kanto kasi tinanam ko itong nag-harvest ko pagkamatay ng tidi. Kinawat na ni mo? Di, kakutawang kita na. Baka ito nag-harvest ko pagkamatay ng tidi. Nabuhi man, inuli mo, nagunod. Tahang gibalik mo. Makakuan di maka. Oh, 1 year. Yung 1 year. 1 year di. Full 1 year na ba dahil? 1 year kapi, no? Kato ni sa kamus upaw dito. Di, kamis madunya. ba mga to anak lo ni mate. Tunay diyan nato ko, no? Pag-abang kabangin. Kana kay cholesterol yang kuan. Kere. Ha? Saka sa good ug bad cholesterol. Ha? Ano? Ikaw? Okay ra good ta. Ako sinalagi na lang sila. Basta ng bata pa. Ito na. Dahil sa kwan, Carla, nagla. Basta ka di man kalan tabag doon eh. Lutya man. Dingan? Lutya. Gabi? Kaya lutya. Ano na mo nagabad? Basta. Balance good na. Mura good. Kurente positibo negative. Ay mo dahil. Okay mo, dito mo ka-karlan. Len, Len. Ngay ito kay ginam kay how are you drawing? Joke lang. Ito ba? Well! Pinay. Lagi nakita mi sa Ang bahay. kasabi, Well! Hama de. Asa kayo? Dili kayo na maabot mo sila nun. Hindi ako sa paan. Nagpa. How are you drawing? Ay kan pa dai patuloy ulit ta balik na. How are you drawing? Jangan pa na to lamisa. Ay patuloy ulit ta nga to. Hilak na slimwil pag ingon hag nawag hapon kay gidaan nila sa libunas tiri insa wa na mauli. Muwa manguta. May lumata. Ano ka? Ay na natiri ko. Nansi? Kapag ka sa kaluoy na ng ulab. Lumanang kita. Ay, good. Good. Ay, maghilak-hilakan. Mga itong yung how are you drawing? Hilak na. Dahong lang kaya sila nagbuwan. Hindi lagi. Hindi lagi nag-isip. Dali na eh. Dali na. Ambong na. Lerdi ko. Lagi sa. Grabe ko lang nagbuwan. Naba? Lerdi ko, tambal. Ay, may tambol na lang mo man. Sili. Sili. Mo imo ha dun na. Napuha sa, sama. Eh, kung ano yung... Kana ba na po? Hanim rin gito marga naman dam. Ana po ali na. Gawa siya kong tiri. Yun sa nila mo dam. Ang bukara sa bukara lang. Lumabot yung mata. Buti pa mga ganina ba? Ay, pagdango. Nga manesi ko magtubig, mapuro tayo ng Ay, mata. kagbuhat din, di ba? Din-awag na mata. Di pares? Bakit na? Di kabot si Mama Juling si Alit sa Carla. Na sila, sinagri lang ha. Ano? Sinagri lang. Nakagid. Paspas mo! Pas! Ha? Supuan. Nasla. Eh! Sila dyan na ka! Mga magpariner! Ayan na. Tawag na! Kadi mo kakasama ang snacks dali! Pati ni Ismail. Ha? Wala. Dapat sa dyan na. Siya, number 1 na. Siya. Mga sa katuig mo daw na kita. Ano sa bra? Good, muragi kag Manila. Bisa duhal kag law. Isi. Nasla. Tidak naman lagi sila naman agad. Yan na. Latusan na tara yan ha. Kala lagtasan ko nang nanay ka managad. Hindi ko na kamutingin tawagan. Naan sa hindi ko na tawagan. Hindi mo tingag tawagan hapon. Nga naman ka. Ha? Hindi mo tingag tawagan. Gabi mo nga nagkukuhan. Sa pamugikan. Hala sila na din na sila lagi managad. Di naging maming tatay. Namiliti mo, namiliti lagi mo.
La! Wadalya na kaila? Di na mo tingog. Gibingaw ra pas na ni mo. Hindi mo tingog. Na, di na mo tingog. Ha. Sobrang sige pa nga. Ano na? Amin ko tay. Hala mo pamasahe. Ay, nasangit. Wala na, wala pamasahe di ay. Nabuhat na. Kinsa ba na yung kuwan? Tiya. Isa. Kuya ko sa isa. Ay, isa. Ha? Ah, nakatod sa bag na eh. Una na, nakatod ba? Kaya nakabag na. Ay, siksi pa ni mo. Sabi si Moto ni mo diha. Gabi sa liga. Muna magigas. Singapore. Nailen. Ay. Mga rin kaya Nailen. Naraging wala ko na kamutingog na hindi sa mga basta na nga nganong di ko na kamutingog. Ni istorya magud ko Nailen. Tawagan ko na di ko na kamutingog. Ni istorya magud ko Nailen. Nganong man dili kamutingog? Kay nagduwa ko dadto Nailen. O sila na nay. Nailen. Mga rin kaya Nailen. Sa okay na di na ka modog na eh. Nakatuog na li. Nailen. Di ginigaluhan ka diri. Nailen. Ingyan ko kisud sa ka Mga ba? rin kaya Nailen. Di. Arang lipasan din sa tin. Salamat dir. Hala. Hari naman. Ano man? Uglain pang bay na. Bilig-rilo lang bay. Kiraga o. Hatag bi na paminga na. Nalagyan man baligpan. Isa ni naibutang ning Baligpan. huno sa ko. Ano man? Ano ka na bas lakaw? Nasud. Buyag naman ka? Eh nga na dala. Binalit niya. Binalit. So ay na ba? Yui, pinalit sa ka. Bigyan nga sa kalabungan. Di, ito bigas na dagbaldi. Biskit, kisa kaputo. Ako ka rin na yung pakjaw si Kultiya. Lak pilampak daw. Eh, kalabangan. Naman mo yung kalabangan. Ito na hanggitan ka ading tidi. Mau mo nag-vlog ba na napag-harvest? Pud. Tungga, giwanan mi. Naglabong di ay. Pwede mong malijo. Malijo ba? Mas pang tingog-tingog. Sipon. Kau. Hapon. Ang ko ta. Lami lagi min sa kay dikon. Sa. Sabadang kay nga busaw. Saba. Sabad to na wana. Ano? Nahilaw. Tagluta. Doon ano di siya? May ano pwede nga naging. Di, abay mo kung di mo mangaon. Kaya giniro ka sa kasa lang man mabilin. Dangag jud eh. Ay mo, mabuon. Diba pagka nabilin sa Garcia, nabisaan. Ayaw, so, ay, kuwaan. Nabilin sa gawas sila to Zuli Pantawan. Gahapon nabilin po. Isa man. Tumarabog. Putin sa ko dang bay para dara ng last meet. Katang nalong bingag. Ay, lagi kuwaan. Ay ko ah. Mabasa. Na, ano, magbasa, adit niya, magbasa, ordinal Water na. resistant mo na. Ha? Water resistant. Waterproofing. Ba tira? Ordinal mo. Nagagag matayimingan sa gasa, mabilin dapat ito puniton. Kagibilig dyan lang sa kalibo, dagang mudagan. Pwede lang. Hindi sa kalibo. Lagi, dahil, manginang sa hansang sa kalibo, dagang sa magdagan. Ano naman yan? Isang wilong tag, Kadarang, tumirang. Adyo pala bidang. Kadarang. saan naman niya. Magkita tanga tubig lang po. Wow. Abang. Hindi man na lalo. Ito na mo eh. Bisi pa ko lang mga sama. Dahil nag-brand yun. Nagbatong. Nagbatong ng bursa. Hindi ka batong, day? Batong. Karne. Karne. Ha? Karne di kang bedah. Di ko, jara. Nabitsun man sa simbahan kung karong anniversary. Ganiha. Litson dito. Kan, magkakalan na bisan ka na buwag kayo, malipay pa siya. Maglaoy ko. Ang kagulag batong. Walang kragmanaw. Anong sigit-sikaran na mo? Nalood. Di ka na abog. Ato na ko tay. Oo. Parang suwat. Kuha na. Uli mo ko ba? Nagululi tira ko. Karon pa sa kanyang ruin no. Karon pa sa kanyang ruin. Di ka na ito din. Diba si Zaka karon pa sa kanyang ruin. Stan! Ito na ko. Bye! Sa hukong ng pamindang lipa. Hi, simrang hilan eh.